Viral karon guys ang usa ka anak sa usa ka sikat nga vlogger nga gihinganlan og si Baby Jean or gitawag nila og batang ina tungod sa iyahang anak nga 3 years old nga natulog lang pero wala na kamata. Tanawan ninyo ni guys, luoy kaayo no ang usa ka bata nga 3 years old nga matud pa kuno sa igsuon ni ining sikat nga vlogger, busog kuno kining bata gikan kuno kini nakaon, tapos nagtan-aw kuno kini og cellphone. Samtang nagtan-aw siya og cellphone, nakadapa ra kuno siya or nagkulob siya nga nagtan-aw og cellphone hangtod nakatulog. Og sa dihang ibalhin na unta sa amahan or ihayang na unta sa iyahang amahan, wala na kinabuhi ang bata. Luoy kayo guys. Grabe ka sakit. Sakit kayo ni, no? So para sa usa ka inahan, nga grabe nimong antos no sa imong anak, dayon wala nagsakit ha, wala nagsakit. Dayon ingon ani lang ang mahitabo niya. Natulog lang siya ug wala na kamata. Mao na no kita nga mga parents or kita nga mga ginikanan, no naging mga kaso nga ingon ani nga ang ato ang mga bata dili gyud maayo nga ato silang ipakulob matulog. Kung pwede maghayang ra gyud sila no or magtakilid, dili gyud nato sila i-allowed nga magkulob kay bisan gani kita mismo muratag malumos no, muratag malumos kung magkulob ta matulog. So samot na ning mga bata no nga lami kayo pa ni ang ilahang tulog. No diretso-diretso ni ilahang tulog. Dili ni pareha nato nga makamata ta, naalay gamay nga lihok, naalay gamay natong mga madungog, makamata na ta. Samot na ni sila nga diretso or straight kay ni ang ilahang tulog. So dili na gid sila kabalo no kung nakaginhawa pa ba sila or unsa ba, komportable pa ba ang ilahang pagtulog. So kita nga mga ginikanan always check our children no, labi na kung matulog sila, kung pwede dili gyud nato sila ipakulob. Labi na guys kung ang ilahang ilong no malubong sa unlan no. So posible nga dili gyud sila kaginhawa guys. Dili gyud nila makaya no. Kay labi na mga bata pa kaayo sila. Dili sila ka-survive. So please check your children dira mga ginikanan. Tanawan ninyo inig matulog, dapat nakahayang lang sila or nakatakilid. Atong pahasubo sa pamilya no sa bata. Condolences to the family.